Mayong buntag sa tanan. It is great joy na nakita na po nako ang inyohang mga dagway ug makakuyog na pod ta og simba og alagad sa ato ang Dios karong maayo kaayo na adlaw. Og sa atong mga igsuon na nagatan-aw sa ato online, i-invite ta mo na if pwede sa inyo, na pwede pwede ra ta mag-join dinhi para sa atong isa't isa na ma-encourage kita og makadasig pagid ta each other sa pagsimba sa atong buhing Dios. And naanata karon sa ika-12 na semana sa ato ang pag-journey sa libro sa Hebreo. And ang ato ang tema magid-ani na para maangkla kita sa kang Kristo, ma-anchored ta in Christ so that no matter what life throws at us, dili bitaw ta mapalid-palid or mawala, kundili nakaangkla kita sa perpekto na Dios ug manluluwas kanato. Ang title sa akong mensahe karon is Fully Satisfied. Na nagtuo ba kita na kung naata kang Kristo, ang garantisado ng atong kinabuhi para karon, dili lang para sa atong kaugmaon, kundi even karon. Unsa ka lisod, unsa na, pero naagyod ang garantisado or ang guarantee na gihatag sa Panginoon na maging fully satisfied kita. Posible na siya. Amen ba mga kaigsoon na pwede ta na maging fully satisfied maski karong adlaw? Sige, ato na ang tanawon o ato kaning ampuan before ta magsugod. Lord, salamat Lord na naami ani na guarantee na even today we can be fully satisfied in life. And I pray, O Lord, na sa among tun-an, ang paminaw na imuhang pulong. Dili ang amua, dili ang among hibalaan, kung dili ang imuha. Ang imuhang pulong, ang imuhang kaalam. Imo kaning ipahimo, Lord, na mabuhi siya sa amo ang kasing-kasing na makapatubo sa amo ang pagtuo ug magbunga, Lord. Ug mga nindot kayo na mga result sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa imong pulong na ikaw masaligan kanunay even sa kani na aspeto. In Jesus' name, Amen. Nanata karon sa ikalima na chapter sa Hebreo. O ako kaning basahon, ang matag Pangulong Pari, gipili, gikan sa mga tao, aron mag-alagad sa Dios alang kanila. Katungdanan niya ang paghalad ngadto sa Dios ug mga mananap ug uban pa nga mga halad alang sa kapasayloan sa mga sala. Ang Pangulong Pari, tao lang, usab, nga may kaluyahon, sama kanato. Busa, masinabuton siya sa mga taong wala masayod nga sila nakasala. Ug tungod kay makasala man usab siya, kinahanglan nga maghalad usab siya alang sa iyahang kaugalingong mga sala. Ug dili lang alang sa mga sala sa mga tao. May dungog isip Pangulong Pari, apan walay makatuboy sa iyahang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari. Kay ang Dios maulang ang magpili. Sama sa pagpili niya kang Aaron kaniadto. Ug sama usab kang Kristo. Dili siya ang nagpasidungog sa iyahang kaugalingon nga mahimong Pangulong Pari. Kung dili ang Dios. Kay nagaingon ang Dios kaniya, ikaw ang akong anak, ug karon ipaila ko nga ako ang imong amahan. Ug nag-ingon usab siya sa uban
bahin sa kasulatan. Pari ikaw sa walay katapusan, sama sa pagkapari ni Melkisedek. Sa dihang dinhi pa si Jesus sa kalibutan, nagaampo siya ug naghilak gayud nga nagpakiluoy sa Dios nga makaluwas kaniya gikan sa kamatayon ug tungod kay siya mapainubsanon ug matinumanon gitubag sa Dios ang iyahang pagampo. Ug bisan anak siya mismo sa Dios, nakatunan niya ang pagkamatinungnanon pinaagi sa pagantos sa iyang nasinati. Human niya naagian ang tanan nga kinahanglan niyang masinati, nahimo siyang manluluwas sa tanan nga nagtuman kaniya. Aron hangtod sa hangtod, luwas na sila gikan sa silot sa ilang mga sala. Ug gihimo siya sa Dios nga pangulong pari sama sa pagkapari ni Melkisedek. Na yung mga detalye sa kinabuhi no na importante kayo mahibalaan nato. Otherwise, murag wala dili nata kasabot unsay kinabuhi nato. Aman padulong atong kinabuhi nganong buhi pamangko unsa man ang ako ang direksyon, unsa man akong purpose. Kung dili nato masabtan kaning mga importante kay na mga detalye na dapat nato mahibalaan, maglisod kita. No? Pwede ta mumata taga-adlaw pero wala na ta kabalo o di na ta kasabot unsa man ning kinabuhi ani. Paita ba ani na kinabuhi? Di ko kasabot. Daghan na bag problema, no? Na pwede nato pugso natong kagulingon na mubakod sa katri, mugawas atong mga panimalay, magtrabaho, after na pod muuli kapoy. Daghan kay ta ginapasan. Kung dili nato ni masabtan na mga importante kayo na kamatuoran, pwede kita na mulabay pila ka tuig, matigulang na lang ta. Pero walay nada, walay satisfaction ang ato ang kinabuhi. Murag permi na ay kulang. O ginatry na to no, na punon ni o pangitaon ni, pero di man takabaon sa atong pangitaon, ahata pong padulong munang murag unsa man ni. Di na to masabtan. Sama ra na no, na kung tagaan kita og mapa, og ingnan tabo, sige, no, kay usa sa pinaka hantod karon na mawala pa ko na lugar sa parte sa atong syudad is ang Nazareth. No? Notorious kining Nazareth na kung dili ka taga diha, dili ka swito, maski pila nakakatuig des kagayan, masaag pagyapon ka. So, tagaan ta mo og mapa sa Nazareth and ingnan ta mo, oh, dinhi ka nagsugod, tagaan ta kag X, no? Na dinhi ka mo ando. Pwede ra gyud na kung dili nato mahibalan kaning importante kina dapat na mahibalan nato, pwede nato masundan ning mapa. O sige, sa dinhi mga ikapilaw, ikalima na kanto mo kanan ko. And then mga usa ka kanto mo kaliwa ko. No? Pwede nato sundon, no? Usa ka kanto kanan, duha ka kanto after that kaliwa. Anton mo abot ko sa ako ang destinasyon. Pero pag-abot na to sa atong destinasyon, manuktok na ta, magdoorbell na ta sa kani atong naabdan na panimalay, og nigawas ang nagbantay or nagtag-iya sa balay, magingon siya, unsay ato, sa imong kipangita, unsay tuyo nato, og wala ka nakabalo. Di ba? Kung na'y manuktok sa atong mga panimalay, unsa man ato ang pangutan-on kung wa ta kailan niya. Kinsay imong kipangita? Unsay ato? Kung Shopee, Lazada na, ay sir, welcome. Pero kung wala, nanuktok sa imong balay, wa ka kaila. Unya pagpangutanan nimo, unsa ato kasi imong gipangita?
Di sa katubag. Sorry sir, na ako'y mapa rin, nagsunod naman ko. Makaingon siguro times di ba siguro tayo ka mapapasalod? Na pwede rin, no? Na kung muabot ta sa usa ka destinasyon, na kung wala ta kasabot sa atong mga importante kay na dapat nato mahibalaan, pwede sa pag-abot nato dito, di ta makasulod. Unsa atong tuyo, nganong galing ni anhi ko? Bitaw no, nganong ni anhi ko? Kinsa akong gipangita? Bitaw, kinsa, wa ko balo si tagianis balay. Kaila sa nimo, wag ko kaila kinsa taga diri, kinsa diri taga diri sir. Ganong mo saba man ko nimo, na wa makakabalogan ni unsa imong tuyo o kinsa imong gipangita dinhi. Pwede gyapon na sa kinabuhi sa atong pagkakristohanon. Pwede gyapon din na sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Na buhi kita, taga-adlaw, gamatata, trabaho, kayod. Pero wata kasabot. Para unsa di ako ng pamilya. Okay. Pero kabalota na kanina kinabuhi, di raman temporary raman What if manuktok na ta sa langit? Sir, naahong mapa, sir. Nako'y Bible. Pasudla ko. Unsa ka ato ang tubag? Kaila ka niya? Kaila sa nimo? Huna-huna na kanina libro, kanina sermon, nagisulat, para ka nato na, o para sa ilaha, sa una, pero more good para sa ila, no? Hinumduman nato the reason why gisulat ning libro na Hebreo, gisulat kani siya kay nakita sa pastor na ang kaning mga grupo na magtotoo nagkalisod na. Naana sila'y crisis. Nagka-crisis na sila. Ang uban sa ila sa una wala na karon. Nangundang na. O kaning nabilin, naghuna-huna na. Padayon pa bata. Lisod daw Padayon pa bata, di daw kasabot. Naa sila sa crisis. Mga higala. O nagsugod, no? Nagsugod kaning sermon sa nindot kayo na di ta kasabot nga dili man nga ni pag-encourage og tao. Kaproblema nang gani. Ang imong isulti di na ko ma-imagine. Ingon man og tan-awa si Kristo. Temsa. Sorry sa tasang problema. Kuan sa ako, i-comfort sa ako. Nganong imo mako ingnon na tan-awon nako si Kristo. Di lang ana no. Mingon pa gid siya, paminawa si Kristo. Si Kristo lang ang tanawa. Si Kristo lang ang paminawa. Bitaw no, kay kung dagan pa problema, dagan kay mga tingog. Maglibog taon sa hay kinsa atong paminawon. Na ay radyo, na nindot kay manambag og mga gugma. No, tagahapon na manunggan ako na magtambag ng mga hantod karon problemado ra gyapon ang kinabuhi. Wa ra gyapon nahurot. Mga usa ka tuig na nakapin. Minaw ko radyo. Makadungog ko. No? Kay kusog ra ba ang radyo? Kusog ra ba ang radyo? Sige lag, dear, na ako'y problema. Di mahurot ang problema. Minaw ka sa radyo. Naay mga daghan tingong, no? Minaw ka sa internet, minaw ka YouTube, minaw ka san unsa. Daghan kay mga tambag, daghan kay mga tamis. Makagaan, kunuhay sa atong dugdughan, pero kung atong buhaton, nagkabugat na rin, murag ipukpok na atong kagulingong ulo sa bato. Pero naay gaingon, ayaw sa ila kung dili kang Kristo lang. Tanawa si Kristo, paminawa si Kristo lang. Pagsalig kang Kristo lang. Mo kani, ang tambag na atong nakuha o nakita, sugod pa lang sa ikaunang kapitulo sa Hebreo. Hantod karon na ikalima na lang ta na kapitulo. Og naanay usahay no na musugo, na siya ihatag ng sugo. Buhata kini. Ayaw ni buhata. Pero permigid ang iyang ibalik is tanawa si Kristo sa Kanada. Tanawa, paminawa si Jesus, mas nindot pa siya.
ug naa siya paborito kaayo na buhaton. Nakabantay mo, importante kinin, dili ko nako gusto na inyo ning ma-miss, na di inyo ni masabtan. Basa mo Hebreo, pero wala ninyo napansin. Pwede. Ang atong pastor, na nag-iyahang intensyon, na i-encourage niya kaning mga katawhan na kagip-apon na nagka-crisis, nagkalisod na, gahatag siya og comparison og contrast. Kung sa man ang comparison and contrast, mo na imong buhaton kung mag-online shopping ka. Mag-canvas ka, di ba? Manganbas ka, di ba? Gusto ko og sanina. Nganbas din ka, ay barato, ay nindot og design. Mo na imong ginabuhat kung mag-grocery ka. Palit kag tinapa. Tanaw ka, pilay presyo ani. Pilay presyo ani. Pilay gramo ani. Pilay gramo ani. Nga naman, compare ka kung aha ang mas sulit. Ka-compare ka kung aha ang mas nada, mas patsada. Ka-compare ka na kay muhimo man ka og desisyon. Mo gasto man ka, paliton man nimo, aha man ang mas nindot kay lisod biya nino, dili biya mo tubo ang kwarta sa kahoy. Naghimo ka og importante na desisyon, mo na imong buhaton. Mo compare ka og mo contrast ka. Manganbas ka. Amay ilang pareha, aman ang lahi, unsa man ang mas nindot. Kay mo pili man ka sa duha. Every time na moabot ka sa usa ka importante na desisyon sa imong kinabuhi, mo ni imong ginabuhat mga higala. Mo compare ka og mo contrast ka, kinsa man akong sugtod, gwapo man ni, butan man ni. Mas butan man ni akan ni. Di ba? Unsa yang ginabuhat diri? Unsa na desisyon ang importante kayo para kanato? Na kailangan niya balik-balikon og compare og contrast. Mupili mo sa panahon na nagka-crisis mo, panahon na nagkalisod mo, mupili mo kinsa ang mas maayo tuhuan ug sundon. Ug iyahang ginakumpare permi si Jesus ba or bisan unsa pa. Ug kung sa inyuhang kinang kasing-kasing sa pagtimbang ninyo, sa pag-compare ang contrast ninyo, kung ngoni ang itsura sa inyuhang timbang sa inyong kasing-kasing, na si Jesus mas gaan og weight or value sa imuhang kinabuhi, ug mas nakita nimo na mas bugat, mas nada, mas patsada, mas makasulbad ug mas makakita ka og comfort og relief, marilibo ka sa imong problema, dinhin imo pilian. Mo ni imong pilian. So ang imong kasing-kasing kanunay na ka-compare o contrast o kung kinsa to'y mas bugat, mas bigatin, didto na siya mosunod, didto na siya mopili. O kung ang Ginoo o si Jesus mas gaan para kanimo, imo nang isalikway si Jesus. Why? Wa ko'y question, moingon ka sa ako, gihigugma nimo ang Diyos. Oo. Pero kung imong kasing-kasing, mo ni ang yang gibati. Papilion siya sa duha, mupili na siya sa kung kinsay mas bugat o halaga para kaniya. Pero I tell you, my dear friends, sa kani na kinasing-kasing, kanina kasing-kasing, kanina kinabuhi, wala kay makuha na satisfaction dinhi. Permi ka mangita og lain. Permi ka magkakulang. Ngano man,
Nana, ma-compare na to na karon sa ato ang text usa. No? Kay ang atong kasing-kasing, dili mani matagbaw. Kanunay mani uhawon. Kanunay mani gutom. Ug kung dili na nimo permi mabahugan, mangita na pod na og lain. Sama ra na sa cellphone, bag-o na cellphone, lipay kasing-kasing, pero pagkaraan na imong cellphone, wala na. Mangita naglain. Sama ra ka na sa kung nag-uyab, nindot pa kayo. Pero kung dili na matagbaw ang kasing-kasing sa kana na relationship, mauyab ba na, makasal ba na, mangita na pod og lain. Pero unsa man ang ginaingon sa ato ang Hebreo, si Jesus, kung imo pang isama ang tanan na butang sa kalibutan, kung imo pang ikuyog ang tanan na tao sa kalibutan, imo pang idungag ang tanan anghel sa langit, imo pang iapil ang tubig sa dagat, o ang tibuok kadako sa universe. Si Jesus mas bugat pa. Si Jesus mas dako pa og balyo. Mo kana ang ginaingon sa Ginoo. Mo kana ang ginaingon sa kaning wali. Ug mo kani dapat ang atong mahibal-an. Tinuod ba ni para kanimo? Pero grasya kay sa Ginoo. Kay dili lang kanya pabayaan. Maghimo sa decision on your own. Tabangan kanya manganbas. Tabangan kanya mag-compare o contrast. Sige. Jesus is better. Dapat, no? Nahuman na ang iyang compare contrast na mas nindot o mas sada pa si Jesus sa anghel. Mas nindot o mas sada pa si Jesus sa mga propeta. Karon naana siya sa mga pari. Naana ta karon sa part na i-compare o contrast na pod ang tao na pari ug si Jesus bilang atong high priest. Unsa man ang role? Sabton sa nato ang role sa priest, no? Kaya di man ta mga nagdako og Hebreo, mo serve sa ato na masabtan nato unsa man ning pasabot sa pari para sa Ginoo. Kay naaman po'y pari karon sa lain na relihiyon na sayop. Balik ta sa Biblia unsa man gyud ang pari ug unsay pasabot na atong Hesus ang kinakatasan na pari, pangulong pari. Ingon sa versikulo 1, every high priest, no, gikan dapat gyud na siya sa tao. Ug dili lang na siya dapat tao, nakikuha gikan sa tao, dapat mo representar siya sa tao para sa Ginoo. Lahi ang pari sa propeta. Nga naman, ang propeta gikan sa Ginoo, tagaan niya og mensahe ang propeta. Ug ang propeta dayon muhatag sa mensahe sa Ginoo para sa mga tao. Muna ang trabaho ug role ug function sa usa ka propeta. Ang pari dili ingana. Ang pari gikan sa Ginoo, mamili siya sa katawhan. Ug iyahang i-appoint ang usa ani para mahimong pari. Para kaning pari mo representar para sa katawhan ang dapat mabuhat para sa Ginoo. Busa ang pari mag-offer siya og sacrifices para sa sala, di ba? Siya ang maghalad para sa kasalanan sa tao para ang Ginoo mo release og forgiveness, because kung walay sacrifice for sins, walay pasaylo og sa sala mahitabo. Kay naa may balaod ang Dios. Naaman say requirement na dapat ni siya ma-satisfy para mapasaylo ang mga krimen, ang atong mga sala.
Dili ta pwede mapasaylo sa Dios kung wala na satisfy ang iyahang balaod. Sama ra na sa usa ka husgado na buy-an niya ang kriminal na nagkawat sa imong panimalay. Pasayloon niya ang kriminal na nagpasakit sa imong mga kamag-anak. Yang nasi, di ba? Ang kriminal, kung guilty ang kriminal, kung ikaw lugar, kung kita lugar, ni anhi diri ang kriminal og daghan siya gipang patay. Pero nadakpan nato siya. Daghan kayo, nakita tag mga witnesses, oh, kita mo sa iyang krimen, na ang ebidensya sa iyang nabuhat. Guilty, di ba? Guilty kay siya. Pero pag-abot na to sa korte, ingnan lang ta sa husgado. Guys, let's just love, no? Let's just love this criminal. Ato lang ni siyang buy-an. Siguro ipa-community service lang. Punita lang mga dahon dias goan sa inyo. Or ipalabay mga basura. Siguro mga 3 ka bulan, okay na guys, no? Love man nato siya, no? Buy-an na nato ni, pasayloon lang. Unsa ka atong bation? Muingon ta, daotan man ka judge. Kurakot man ka judge, gibahiran siguro ka judge. Kriminal man na, naman siya'y krimen. Di na nimo pwede pasayloon or buy-an kay naa may balaod na dapat niya bayaran. Sama ra gyapon sa balaod sa Dios na dili pwede mapasaylo ang usa ka kriminal na naglabag sa iyang batas, usa ka makasasala kung wala nahatag ang pagbayad sa iyang balaod. So ang pari, ang iyahang function gikan sa Old Testament is mag-sacrifice na siya og mga mananap. Patyon nilang mananap ug ang dugo ila kaning isunog ang mananap, isunog kani nila para ihalad sa Dios, para ang Dios mingon, sige, ipasaylo ta mo. Nagrepresentar ka na sa Lamb, the Lamb of God that will take away the sin of the world. Naghulat ka na sa moag-abot sa final sacrifice na si Jesus. Now, unsa man ang buhaton or another requirement sa usa ka pari. Ug sa bersikulo 2, kani nindot kini siya ng word. Ang pari dapat lang maging gentle sa pag-deal sa mga sala, sa mga ignorante ug mga nasaag. In other words, could you imagine kung ikaw ang pari ug naa kay 1 million ka tawo muduol sa imo, nakoy sala ug unsa man paminawon nimo ang sala, di ba? Pwede biya na moabot ang punto na maingong ka, ikaw na pod suki, ikapila naman ka mabalik-balik dinhi, no? Kapila naman imo gibuhat. Pero ang pari, nindot kayo. Ang high priest, di nang siya basta-basta. Kaya nga naman, supposedly, mo ni ang mando sa Ginoo na ang pari dapat, he can deal gently with the ignorant. Kabo, na kaning na pulong, ang Griego ana is metriopateia. Mo ka na, ang tunga-tunga sa usa ka, gibati sa usa ka tao, sa grabe na kagugol, na hagulhol, na subo, grabe na subo, sa walay pakialam. Wala na. Di ba? Whatever. Okay? From total indifference to grabe ka subo, grabe ka nahugno, o grabe na naguol. Kaning gently, naana siya sa tunga-tunga. Dili lang ingana, mopod ni siya ang, no? Sige tagpangayo, Lord, pasensya, or mga tagpasensya. Kabo ba mo, na manghod na ni, sa pasensya, ang manghod, or ang anak sa gently, sa metriopateia, is ang pasensya.
Meaning, naapay mas taas sa pasensya, ang amahan sa pasensya, mo kanina pulong. Ang kaning gently is kaning bitong maging ever ready ka. Murag battery na ever ready. Na will just keep on going and going and going. Na ready every time. Laging handa na kung bang mangayog pasaylo, ready mo pasaylo. Dili masumhan. Ready, permi. Nindot kayo, no? Could you imagine kung umaabot sa punto ang Ginoo, kung mangay kagpasaylo sa iya, moingon siya sa imo, di na kunin mo. Pero nindot kayo. Kaya ang high priest di ay ang iyahang trabaho o iyahang dapat iyang ugali, metrio pateya. Gentle. Unsa pa? Kani siya means ang abilidad na magiging pasensya ka, na makikuan ka sa tao na dili ka mairita. Pwede gali, no, na kita mga ginikanan mairita ta sa itong mga anak. Pwede gali, no, na kita mga bana, kita mga asawa, mairita sa atong mga asawa ug bana. Pwede, no, na kita bilang anak mairita sa atong mga magulang. O pwede po na kita mga igsuon dinhi, mairitata sa isa't isa. Pero ang pari, ang kataas-taasang pari, is gentle. Dili na siya mairita. O dapat, kani siya is ang abilidad na dili siya mawalan, dili mubuto ang bulkan, dili na mahurot ang iyahang pasensya, ug mubuto siya sa kalagot na kung sige lang balik-balik ang ginabuhat na kalokohan na binuang balik-balik na lang dili siya bubuto. Ingana siya ka gentle. Now, dili siya pasabot sa iyahang pagka-gentle. Konsentador siya sa sala. Dili po pasabot na gentle siya na magpadayon ra o abusaron sa tao sa ilahang sala. Naa siya kaya again, dili naman na siya nindot. So ang nindot kay niya kay naana siya na balance. Okay. Muna ang pari, no? Ang kataas-taasang pari dapat. Para kanino? Para kang kinsa, dapat na niya isyo. O kompleto ang Ginoo, no? Ana siya, kani siya dapat lang ipakita sa mga nakasala, sa sala, sa ignorant or misguided. O sa ignorance. So naade, no? Na ang Ginoo, ga-consider na if naa kay sala, done out of ignorance, murag bata, no? Kanang sanggol, taman sa toddler, taman sa dili pa sila kasabot sa ilang ginabuhat, muingani ang Ginoo, pasensyoso kayo, metrapoia, right? Gentle kayo. Mo ba na ang ingon niya sa Old Testament sa Numbers 15? Consider niya, no, na kung ikaw makasala, o ang kategory sa imong sala is, wala na, ni mo gibuhat sa imong pagsabot o gituyo, mo kani ang provision sa imo, garantisado pa sa iluon ka. Bahala ka pila, bahala ka balik-balik. Muna ang trabaho sa pari para sa mga sala, sa mga ignorante ug misguided. Maghalad siya og sacrifice. Pero importante kay nino, ang pagsabot nila ani kaning ignorance ug misguided, ang mga Hudiyo kasabot sila ana na dili lang na siya na wala kakabasa sa Biblia. Di lang na siya pasabot na ignorante ka sa balaod. Kung dili, apil na ang mga sala na gibuhat sa usa ka tao na carried away sa kana na moment, no? Na carried away siya. Na one time, okay kayo gibati, and then nibuto ko, kay nakuan ko, na-provoke ko.
Oh, na-overcome ko, kay natintal ko, pero dili ni akong kinabuhi. Okay? Importante kani klase na sala will always be followed sa usa ka kasing-kasing na nag-uol og maghinulsol. So ang sin of ignorance, my dear friends, is di lang pasabot ignorante ka, wala ka kabalo, pwede din no na kabalo na ka na sala na, pero nabuhat nimo kay na-carried away ka, pero musunod na permi sa paghinulsol o pagduol o pangayo o pasaylo sa Ginoo. Mo kani. Kaya ang role sa pari, mga higala, dili para sa mga wala nagtuo, kung dili sa mga nagtuo sa Ginoo. Mo kani ang role na muhalad siya sa mga sala sa mga nagtuo. Dili trabaho sa pari ang maghalad sa sala sa mga wala pa ni tuo sa Ginoo. Nga naman, for the sins of the ignorant and the misguided. Timan Numbers 15:13, naa siya para sa, katong ganina, Numbers 15 man 22, ang 29, para ni sa sala na ignorance. Pero, pag 30 na, versikulo 30 naa na dinhi ang sala sa mga gahig ulo. Naa na dinhi ang sala, kung kategory nimo, dili naka sa sala sa ignorante, og nasaag, kung dili, sa sala naka sa gahi na ulo. Gahi kay kasing-kasing. Ingon ang Ginoo sa ato. Kana na tao, na kung naa siya buhaton, nakabalo siya unsay iyang gibuhat. Kabalo siya na sala na, puro buhaton ragyapon. Kabalo siya na sala na, puro balik-balikon ragyapon, o gidawat niya na mura man gyud ni. Tao ra man gyud ko, mura man gyud ni. Gidawat niya yang sala. Wala na siya nakigira siyang sala. Unsay ang buhaton? Unsay buhaton sa Ginoo? Unsay resulta siyang gibuhat? Kana siya na klase na kinabuhi og na tao, garebelde na siya sa Ginoo. Iyaha ka nang gi-blaspheme ang Ginoo. O ang resulta na is cut off siya sa katauhan sa Diyos. My dear friends, dili ka na siya tiaw, makita na kanimo siya sa language sa Ginoo, naa ka na sa Old Testament and even din sa Hebrews, and later on matakol na to na. Pero huna-hunaa, na yes, naay warning, turn left, turn right, naay commands, naay direction, pero hinumdubi, ngano gali ni, o unsa ang gahom na mabuhat nato ni, kung mas dindot si Jesus para kanimo, mas masaligan siya, dili ka mapadulong sa gahi. Nga naman, padulong man ka sa humok. Mabuak man kasi mo sala. Makaingon man ka dili man isulit. Balik ko nimo Lord. Balik ko nimo Lord. So magbantay kita na dili ta maging sinner. Nagahi na kay ulo. Nakasabot na. Kabalo na. Pero mo disobey ra gyapon. Kani siya nasala, gibuhat ni na nakasabot gyud ka sa imong gibuhat. Imo ginang planado na og dili ka sorry. Dili ka sorry nga naman. Kaplano ra mangyapon ka og maabuhaton. Pwede na siya na tao maghilak mo ngay sorry, pero nagplano ra gyapon buhaton next week. Dili ka na mao ang sala. Na makasasala na naghinulsol. Dili ka na nasala na makasasala na nagbiya sa iyang sala, kundi naragyapon, nakayakap sa iyang sala. O kana na kinabuhi, my dear friends, dili na masatisfy. Dili ka masatisfy. Karon tagaan ta mo og duha ka rason nganong ang pinaka-best sa tao, why men's best will disappoint you. Imagine, ang high priest sa tanan katauhan, gipili siya to represent men to God. In other words, pwede nimo siya ma-argue na mo na ang men's best, mo na ang pinaka-best sa amoa, na gipili siya para siya ang mo representar kanamo para sa Ginoo. Pero kung tao na, men's best ra tataman, the best that man has to offer,
Ma-disappoint ta, dili ta ma-satisfy. Nga naman, duha ka rason, ang tao inconsistent man. Diba? Ingon sa versikulo 2, siya mismo, makasasala ramang gyapon. Siya mismo naramang gyapon sa weakness. So even the best priest, no, na dapat pasensyoso, gentle, dili ingana. Ang real kini sa ako, no? Pila man ta dinhi? We are over 1,000 here in GCAP. Inconsistent, even the best of us here. Insufficient, even the best of us here. Kami here, nilang Jay, nilang Marvin Joe, ni Jiggy, and all the ministers here in GCAF, limited me. No? Na yes, naiuban sa mo na personal ang amuhang pag-ilan ninyo. No? Pero insufficient me. Kaya di man namo malukop tanan. So naiuban, hi, hello. Naiuban, wag yun, pag yun nato na hi, hellohan. No? Pero napoy uban na kasabot kay kaila kay mi, naiuban po na wala kay mi kaila. O inconsistent po mi. Pwede po no, na before man niabot diri sa simbahan, naglagot sa dalan. Oh, nasuko, nairita dito, naging unloving sa panimalay. Pwede no na makasala kami. Before na, nag-adto sa likod, nag-operate. O guan, nagtukar diri sa gitar or sa keyboard or nagkanta. Pwede. Nakita tanan, even the best of us, ka-realize ta ani. We are all beset with weakness. Inconsistent kita, insufficient kita. Ug mutanaw ka sa mga butang sa kalibutan. Sama ra po no, inconsistent ra po no, insufficient. Kaya nga naman, dili man siya, maguba man ang butang, mawala man, temporary raman. In other words, tungod sa inconsistency and insufficiency, dili makasatisfy ang best that man has to offer, that the world has to offer sa atong kasing-kasing. Kay moabot ang adlaw na ma-disappoint ta. I'll give you duha ka reasons nganong masatisfy ta sa Ginoo. Number 1, si Jesus lang ang ni fully satisfy sa requirement sa usa ka pinakataas na pari. 100% satisfied. Si Jesus lang, tao siya. Si Jesus, gi-appoint. O ang nag-appoint siya, iyahang amahan mismo. Sa Salmo 2 man no, na yang amahan sa langit mismo ni ingon, ikaw ang ako anak, and today I have begotten you. Si Jesus, qualified siya sa first requirement na dapat tao na mo representar sa Ginoo. Si Jesus naging tao. Diyos siya. Nahimo siya og tao. Para masatisfy niya ang requirement sa usa ka taas na pari. No? And that's why in the days of His flesh, nakatong na panahon, na adlaw, na nahimo siya og tao. Unsa iyang gibuhat? He offered up both prayers and supplications with cry and tears. Unsay pasabot ana mga higala? Naa kay usa ka pari, mataas na pari, pinakataas na pari, na ga-empathize kanimo, ga-pray kanimo, ga-feel unsa imong na-feel, kasabot kanimo, gihilakan kanya, giampuan kanya. O kami, the best of us, mamiingon sa ato adri no, I'll pray for you. I tell you, dili kami consistent na all the time makapray kami kanimo. Dili kami 24/7 makapray kanimo. Not only that, dili kami kanunay na among gibation sa among kasing-kasing ang kaluoy o ang compassion na mo pray sa inyo ha. Inconsistent and insufficient naman yun ang kasing-kasing sa tao.
Pero naatay mataas na pari, naatay high priest, Jesus, who will and who is always gentle with you, always loving you, always gracious with you. Timbanga sa inyong kasing-kasing, mga higala, kinsa may mas better. O kani siya na high priest is the one that prayed to God. O kani siya na panahon, mo ni usa ka kuno na specific ni siya sa panahon sa garden sa Gethsemane. Sa panahon na dakpon na siya ug ilansang na siya sa krus, duol na. Mo kani siya ang nagampo ug ang iyang giampo is to the one who saved him from death. And I want you to underline kung nakay Bible diha or nakay notes diha kanang from. Kaya ang Griego ana is ek. Ang ek is gikan sa sulod, padulong sa gawas. Do you know what that means? Ang pag-ampo ni Jesus, ang pinaka-perfect high priest, ang pinaka-best o perfect human being, God's only unique Son. Sa iyahang pagpreampo dito, is dili siya niingon, Lord, kuhaaning problema sa akong kinabuhi para i-worship kita. Lord, ayaw ko idala sa kamatayon para magsimba ko nimo o i-glorify ti ka. Dili. Kabukaon sa iyang giampo, Lord, ikaw lang ang mo save sa ako gikan sa kamatayon. Gikan sa kamatayon o gawas sa kamatayon unsa man na banhaw. Mabanhaw sa kamatayon. Nagampo si Jesus na dili siya is-save from problems, kundi Lord, ikaw lang ang amahan, ikaw raman ang makabanhaw sa ako gikan sa kamatayon. O kabalo ba mo sa kana na pag-ampo, the Lord heard. And the Lord answered his prayer. 3 days later, Jesus rose from the dead. Ug kung kinsa man ang mutuo kaniya, will rise also from the dead. That's why ang kasing-kasing sa usa ka Kristohanon karon na nagtuo kang Hesus 100% guaranteed satisfied kanuman. Wala may mabuhat diri sa kalibutan sa ako na mahadlok ko. Kanuman, ibanhaw ramang ko. Mubanhaw man ko. Banhawon man ko sa the one that can save me. Number 2, si Jesus lang ang makasatisfy ka nato tungod siya man ang God's best for you. I have a issue with the phrase God's best. Kaya nga naman, the first time nakadungog ko aning God's best, sure, daghan kay na-confuse about God's best. Nga naman, the first time I heard about God's best is someone na single pa, nangampo na maaminyo. Di ba? Unsa imong gibuhat? Nagampo ko for God's best. Unsa man na? Akong minyoonon. So maghulat ko, kay gusto ko na matagaan ko o God's best. Akong minyoonon. I have a problem with that. Nga naman. Because you're saying, you don't have God's best right now. You're saying, wala sa imo, wala paghihatag sa imo ha, ang best sa Ginoo. Naghulat ka, natagaan ka o God's best. Kabalo ka na problema, anak. Kaya nga naman, ang imong kasing-kasing, gutom o guhaw,
Nga naman, wala pa bang ko tagai o God's best? Imong kinabuhi, pero may taga-tanaw sa bakod, sa kasalingan. May pa sila na God's best. Ako wa pa. Pikas ng pod pader. Oy, na God's best dito. Nga nang ako wa pa man ko God's best. Ang God's best, permi na to. Another one no, is i-associate na to sa maayong kahimtang. May pa siya na promotion, God's best. Oh, balay. Bagong sakyanan, God's best. Tanaw ka sa imong sakyanan, bisikleta. Katong tag 1,000. Why? Di pa ni God's best. Ampo ako para God's best. Nga naman, your heart is telling you na wala paghihatag sa imo ang God's best. I tell you, that's a lie. Lie, lunok sa imong kasing-kasing ug na-poison ka. God's best is Jesus. God's best is Jesus. And ikaw na nagtuo kang Jesus, you already have received God's best. And the heart that has received God's best, makaingon, Lord, naa man na or wala man na, I am satisfied in you. I don't need that. All I need is you. They don't complete me. You complete me. Remember, this is the God in Isaiah who said, I am the Lord your God, who teaches you what is best for you. You have a God who's already has the best in store for you. And He's given to you sa iyahang bugtong anak na si Jesus. Siya ang mutudlo nimo. Siya ang mo-direct nimo. Do you know that God's best, Jesus Christ, went through suffering? Siya mismo. And importante kay na. Nga naman, pagbantay ka mo sa kanang mga katauhan or mga tudluan sa or mga teachings of the world that will nabahugan ang imuhang kahadlok na ma-miss out ka in life. Na dili ka malipay in life kung wala na. Na kay mga barkada mo ingon, di ka malipay kung wala na. Na kay mga igsuon mo ingon, di ka malipay kung wala na. Na kay mga bisan kinsa na tao mo ingon sa imo, dili malipay, dili ka satisfied in life kung wala na sa imuhang kinabuhi karon. Pagbantay ka sa kanang ingana ng mga bakak. You are already living and believing in God's best, Jesus Christ. If imong heart mo ingon pa, I need more, then wala ka nagtuo kang Jesus. Because the heart that believes in Jesus is satisfied already in Jesus. 100% garantisado na. Kung dili na siya, 100%, ay mong nadawat, peke na Jesus. Peke na gospel. Although He was the Son, God's best, nakita nato na ni-learn siya og obedience sa iyang nasuffer. Timani, that God's best went through suffering as well. Now, sa atong kinabuhi karon na nagsuffer kita, dili na ta mag-ingon sa mutanaw sa pikas pader, wa mamang ko'y God's best, maguna, kato man ang nay God's best. No. Because God's best, Jesus Christ, went through suffering as well. Kita pod mo go through. Ug makatuo kita na naay nindot mahitabuan ni. Na even though maglisod data karon, even though unsa imong sitwasyon karon, you can be 100% fully satisfied ra gyapon sa Ginoo karon sa imong kinabuhi. Amen ba? Because Jesus went through suffering and He was 100% satisfied. The same promise goes for you and me. In verse 8, no, that although here is the suffering which Jesus endured, mismo mo ang ni-fulfill sa kabubuton sa Ginoo. So yes, naay uban sa ato diri mo suffer. Yes, naay uban diri sa ato ang mahal sa kinabuhi na naakaron sa hospital o naga-battle sa iyang kinabuhi mismo.
the fight of kuan na gyud, no? But we can rest in the Lord and still be 100% satisfied in Him. Di man ko kabaloon sa may tabuon niya, di mo kabaon sa may tabuon ugma, pero I am 100% fully satisfied sa Diyos right now. And that is true for every believer. And nakita na to, no? Because of that, ang pasabot lang ani, ni qualify, proven, no? Kung sagikan sa dili pa tested, ni move si Jesus from being tested and proven. Gipakita ni Jesus na katong pag mismo siya ang niagi sa grabe na suffering and death. Nakita na to na tested and proven na ang iyahang obedience. And that's why sa kanang tanan na motuo kaniya ug mosalig kaniya kay siya man ang pinakabugat na halaga para kanato. Jesus is God's best for everyone who believes in Him. And you are 100% guaranteed satisfaction. Yesterday, today, and forever. Pakpakan na to atong Diyos. GCAF, be satisfied in Jesus. Be satisfied in Jesus and in no one else. In nothing else. Magampo kita. Lord, we are so grateful, Lord, that you are our God, na ikaw ang makasatisfy ka namo. Di lang kami nimo giluwas, kung dili, maski ang among kauhaw, ang among kagutom, na malipay sa among kinabuhi, imo kaning mahatag. Ug dili lang ihatag nimo karong adlaw, kung dili adlaw-adlaw. Busa ikaw ra gyud ang source. Ikaw ra gyud ang tinuod. Ang tanan man pales in comparison. Naidaghan mo imitate kanimo, pero ikaw ra ang original. Ikaw ra ang tinuod. Ikaw ra ang matibay. Ikaw ra ang tunay. Ikaw ra ang dili mahurot. Ikaw ra ang consistent all the time. You are gentle all the time. And that's why you are simply better. The best. Bahala, manganbas pa mi sa tanan relihiyon. Manambas pa mi sa tanan na mga tao diri sa kalibutan. Manganbas pa mi. Wa kami makita mas patsada pa kaysa imo. Sa Lord, i-encourage nimo ang imong katawhan karon that we will not settle for anything less but the best. And that is you, Jesus. You are worthy of our all honor and worship. In Jesus' name.